Sa mga commuters o sumasakay, gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu padong din sa dakbayan sa Sugbo o vice versa nga maglisod pagsakay sa land trip ani ay laing kasakyan. Mibalik na ang operasyon sa mga ferry boat sa Muelle Osmeña nga andam nang mo serbisyo sa mga pasayro. Apan hugot nga health protocol ang ilang gipatuman aron malikayan ang posibleng pagtakod sa COVID-19. Ani ang report. Mingaw pa og hamugaway ang sitwasyon sa Muelle Osmeña sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan Hunyo 8 pa di ay mibalik na ang operasyon sa mga ferryboat alang sa mga pasayrong mobiyahe sa dakbayan sa Sugbo ug mopauli sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa tagdumala sa ferryboat nga wa pa kaabot sa 50% ang ilang mga pasayro kay posibleng wa pa masayod ang uban nga nagbiyahe na sila pagbalik. Giklaro ni Lia Adiliano, Operation Manager nga gipatuman nila ang health protocol dili lang sa mga pasayro kundi lakip na sa mga staff. Sa pantalan pa lang, aduna na mga marker nga barugan sa mga tao aron masiguro ang physical distancing. Samtang 50% lang sa mga pasayro ang pwedeng musakay diin gibutangan nila og X ang mga bangko o lingkuranan nga nagpasabot nga dili palingkuran. Upat pa lang sa 7 ka mga ferryboats ang ilang gipanabigar. From 6 o'clock a.m. until 8 o'clock p.m. sa gabi. Okay. And tagpila ka oras ang interval? Ang interval nato sir is gitry gyud namo sir na makuha namo sir is tag 20 minutes. Pero with karon manggod sir na medyo dugay-dugay, usahay maabot mig 25 to 30 minutes. Ang mga pasayro mihangop sa pagbalik na sa ferryboat kay dili na sila mahasol ug atang sa public transportation sa kadalanan. Sa ina na ako pagbiyahe kaning ferryboat. Doon man nila Lapu-Lapu ug Cebu. Daghan kay checkpoint. May kasakyan pag yun. Okay na. Apan gitataw ni Adiliano nga kadto lang mga trabahante ug may mahinungdanong mga tuyo ang makasakay sa ferryboat subay sa protokol. Ang sa ticketing booth nato palang daan sir, mangita na siya og mga documents then katong thermal body. So above 37 sir, di gyud nato pasakyon sir. Okay. Yeah, labi nag mag 38 dili. Ang pliti sa ferryboat nagpabilin nga 18 pesos ug aduna gihapon diskwento ang mga senior citizens ug estudyante. Wa hinoy biyahe sa adlawng Domingo alang sa disinfection sa mga ferryboat. Sa pagbukas sa operasyon sa mga sakayang pangdagat naghatag kini og kasayon sa mga commuters pag adto sa ilahang mga destinasyon sa Cebu City ug sa Lapu-Lapu City vice versa. Gipaniguro sa management sa mga ferryboats nga ilahang istrikto gyud ni patuman ang mga health protocols aron malikay sa posibleng pagtakboy sa coronavirus disease. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.